karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Carding, may buwak pa sa Rosal dito Kutlo ato. Oo, ma'am. Sabrina, daghan na kayo ng buwak nga imong da. Magdanom ta og mga Rosal og Dahlia, Carding. Oo, ma'am. Carding! Carding! Carding, naunsa ka! Carding! Carding, o sinihitabo ni mo! Carding! Karding, asa nitabo nimo? Agay, kasakit. Naligid ko ining mga gahong. Aray. Ha? Unsa lang imong nahagbungan? Mura man naghagdanan? Hotel, hagdanan gid na. Kung mao ka na, dunay bay ining dapita. Ha? Bay? May bay din eh. Naa ka sa ubos sa usa ka hagdanan, Karding. Ha? Ang tuod. Agdirang bato kini. Manaog ka diha. Sige na, Sabrina. Maligid ka! Ay! Sabrina! Sakit sa kong tiil. Wala lang kung taga-manaog din, ma'am. Pero kinalang maklaro ko kung hagdanan bagid kining atong nakita. Sakit. Hindi lang. Dali. Dali sa akong kamot. Barog ka? Okay na ko, Rodel. Ayaw kabalakan ako. Okay ko. Unsa rin napitas na sa una di ay, ha? May bahay din sa unang panahon. Gusto ka. Karang-karaang hagdanan nga dunay haligi. Nagpasabot ka na. Nga sa unang panahon, may nagbarog ining dapita. Tanawa ko ninyo ang palibot. Mga buwak. Wala. Mura manig gardening napita sa unang panahon. Naglinya mga Rosal. May nagbarog ka ba ining dapita sa unang panahon, Rodel? Naibaw ka ba ko na kinsa nagpuyo ining bahay sa unang panahon? Wa, Sabrina. Karong pa kumakataak ining dapita. Unsa? Rodel, Carding, tanawan ninyo ang design sa duha ka ang hagdanan. Sa imong nakita, Sabrina. Carding, tabangi ko bi atong kuhaan sa tabon nga yuta kining hagdanan. Ha? Oo. Rodel, tanawa. Ang design sa karaang tiles? Pareha sa design sa tiles sa hagdanan sa mong bahay? Nadugay man sila si Sabrina. Nangita pati nga likinis buwak na Dahlia, madam. Husto ka. Dili sayon pangitaon si Dahlia o Rosal. Ha? Annalisa, gusto kong moinom og gatas. Kutawi ko. Madam. Rodel, tuwa pa ingon dito ang linya sa mga buwak na Rosal. Mura man naghihimong kural. Palibot sa bayang Rosal? Mao cute, Rodel. Ma'am Sabrina, daggan naman yung nakuha na itong buwak, ma'am. Naroon na upo po ang mga buwak sa Rosal. Igo na. Rodel, unsaon pagtanom ining Rosal? Madam Mercy? Yan ay mong gatas, madam, Patambukon yun ko ni mo, Annalisa. Ha? Nganong misiga man ng imong mata? Nangayo man ka na ko anang gatas sa madam. Nangayo bagod ko? Madam. Imo kong gisugo sa pagpakutaw og gatas. O kanang gatas ang imong gusto. Wa man ko magsugo nimo.
Ha? Nganong gidad-an man ko nimo anang gatas? Wa man ko magsugo nimo ana. Imo kong gisugo, madam, uy. Wa lagi ko magpakutaw nimo gatas. Ibalik na ito sa kusina. Aw ikaw na lang inom ana. Ha? Pero, Usa pa may imong gipaabot. Imna na. oh, madam. Unsa naman ka, Analisa? Mahibong naman lang tanimo nga imo mantang paimnon og gatas. Sorry, madam. Mitukar na sa buyang kalimtanon. Ma'am Sabrina, daghan na tagmatamlam nga Rosal ini, ma'am. Nakabalik na sa kong mga sanga, ma'am. Nya, napigid mga nanurok nga naskilid. Sige. Ato nang dadon, Carding. Sabrina, dali mo diri. Rodel, nga no? Unsa mo nakita diha? Tanawa. Haligi man na. Haligi nga nasunog. Kung mauna, doon ay bahay nga nagbarog din yung dapita. Ug nasunog na. Gusto ka? Agay. Sabrina, Agay. nagdugo man din ang imong tiil. Ma'am, sir, kumplito na ako nakuha. May mga buwak sa Rosal ug Dahlia. Unya, may igtatanom pa gyud ta. Nakapunit pa jud kog liso sa Rosal. Gusto na. Dali na. Mamauli na ta. Gunit ako, Sabrina. Order. Kanindot sa mga langgam nga naglupad-lupad, Malipayon kayo sila. Malipayon. Madam, kaon na? Dili ko mukaon. Kunwa pa nga akong anak. Hay na ba si Rodel? May apas ni Ma'am Sabrina, madam. Sabrina? Oh, madam. Gisugo ni mo si Ma'am Sabrina og Carding sa papanguhag buwak sa Dahlia. Ha? Tinuod ka? Oh, madam. Nakabati man ko. Imo silang gisugo. Kaganahan kang butangan og buwak nga Dahlia ang imong flower vase sa kwarto. Gusto. Ang flower vase. Dugay na nga wa kini mabutang hiog buwak. Analisa, kuha ang tambal sa samad sa cabinet. Ni ano sila, Sir Del? Kanong giagak man na si Sabrina, madam. si Sabrina? Analisa, kuha ng tambal. Nasamad ng tiil ni Sabrina. Oo, sir. Naunsa man ka, Sabrina? Natapigas ko, ma. Naligid ko. Ma'am. Asa man ako ibutang ni mga buwak, madam. Dahlia og Rosal ka na. Ambi ka ng ako mga buwak. Ambi ka na. Oo, madam. Kahumot sa ako mga buwak. Naunsa man ni si ma. Kahumot. Iyang gisapuang sa iyang doktor ang mga buwak sa Rosal ug Dahlia. Pangurag batang masuso. Analisa, ang tambal, dali! Okay na nga akong tiil, Rodel. Sorry nga wadayin na ako. Kamaguniti ganiha. Okay lang, love. Gamay ramang gunakud. Dili pa ka mamatay sa maong samad, Sabrina. Ma. Ma, ang imong sultihan. Sorry. Tuod. Salamat nga nakadagyod mo og buwak nga Dahlia. May Rosal pa. Humot na kaayo ang akong kwarto. Magpalayo na ang mga daotang espiritu ni ini. Ma, ayaw na paghisgot ang mga butanga. Ma, kisitag iya sa bahay diha sa atbang nga bungtod. Sa pikas tampi sa sapa sa banlot. Bay? Ma, gikan sa kabay nga murag nasunog ka ng mga buwak nga imong gipakuha kang Sabrina. Bay nga nasunog?
Wa may bahay diha. Sulti na lang sa tinuod, ma. Unsa man mong sultihan? Why bay nga nagbarog diha sa at mga bungtod? Ano dili man mumutuon ako? Nagdako ko ni ining dapita o kining atong bahay lang ang nagbarog ni ining dapita. May bahay dito, ma. Ug parehas kinig hagdanan ining karaang bahay ninyo. What? Ma! Anong gisagpa man mo si Sabrina? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!